Hi guys, welcome sa atong channel. Karong adlaw guys ay magbugha ko og kahoy para natay ipang baligya guys. Yung guys, nakoy dala nga atsa. Ito po yung atsa guys. Pangbuak na to og kahoy. And guys, bani ko ninyo sa akong pagbugha og kahoy. Yan guys, samahan niyo ako. Tulungan po natin na yung papa guys nga magbuha og kahoy para dagdag og baligya. Kasi guys, kusog kahoy ari guys halin. Yan, dito tayo. Yan, punta na tayo doon. Dito po guys. Ito ta magbugha. Iri ta magbugha ari. Tapok sa akong papa. Guys, manok guys, oh, manok. Ito po yung atsa. Yan, yun po yung kahoy guys, oh. Na itong bughaon na to. Yan. Oh yeah. Yan kahoy atong bughaon guys. Kahoy na sa akong papa. Gitapok. Yan, oh. Patay na to guys. Oh, yan. Ito po atong bughaon na to. Ito. Yan. Let's go guys. Plaster na ta. Kaya guys, magbugha na pagkahoy. Yan. Tayo. Yan. Basag. Lahi na to ning gagmay sugnod.
Legaran man. Let's see. Napay daghan na bugaonon guys, oh. Balik ko na ito na ugma. Muna ni guys sila. Yan. Kawanon na po guys, oh. Itom na ang langit. Muli na ta kay maabtan tag 1. Karon guys ay pahuway sa takay mo nag kawanon. Hangak buhay sa kadyo kay muli sa puta kay murag mabtan tag-uwan kuan kayong langit, oh, baga jog dagom, oh. Nana kong binungga nga kahoy guys, pamahuman pahuway sa ta. Karon guys muli na ko unta guys, nay mo subscribe mo sa akong video o unta ganahan mo bisag di pa ta kayo mo vlog. Guys, bye bye.